nagkinahanglan gitag pare aron ta malangit. Lingay mong tupad na nagampo ka nga daghan pang magpari. Basig wa na mo nagampo ba nga daghan pang mapari, sige na hinuon mo panaways pare, sige na noon mo panglibaks pare, siging kontras pare. Muna kami sad, mga buangon sa kayo, matakdan sa mip, sige sa may kontra ninyo, mag-away na, ibutang pa sa social media, magkagubot na. Basig atong gidestroy, atong giguba ang agianan sa kaluwasan. Kay way lain nga makaluwas nato, maogyod ang pagkapari ni Kristo. Sa Old Testament, ang ilang pari sa una katong mga Levites, ang ilang buhaton magsigi silang ihaw og baka, karnero, aron ang dugo ilang isablig sa mga tao haron tagaan og gitawag og cleansing, ka malimpyo sila pinaagi sa dugo sa mga baka, karnero, kanding. Pero pag-abot na ni Kristo, mga igsoon, ang iyang dugo, ang dugo sa way katapusan nga Dios, ang dugo sa labing gamhanan nga Dios, maoy mihingpit sa paglimpyo sa atong mga sala. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa. Og dili na siya magsigig balik-balik pag-ihaw og mananap. Kay kadtong tanan nga giihaw nga mananap, gideklarar kadto nga dili makawagtang og sala. Matod pa sa atong unang pagbasa, di to makawagtang og sala. Ang tinuod yung makawagtang og sala, ang dugo na ni Kristo. Bisag ka ng imong dugo, di na makawagtang sa sala, basta dili na makonected sa dugo ni Kristo. Sige, lingay mong tupad og usab. Ing na ayaw nalag tuga-tuga, di yun ka makaluwas. Di ka makaluwas. Kitang tanan, wa kitay mahimo aron ta maluwas. Without Jesus, without the blood of Jesus, the high priest, the eternal high priest, there is no salvation. Mao na siya. Mao na kitang tanan, giawhag nga mo-connect kita sa dugo ni Kristo. Nya asa man niya gihimong available dinhi sa atong ebanghelyo, gisgutan sa di sa laing mga sulat, sulat di San Pablo ngadto sa taga Corinto, gisgutan gid ni kanunay nila ug mao sad ni ang gisangyaw gikan sa panahon sa mga apostoles hangtod karon, gisangyaw gyud ni kining santos nga Eucharistia, the summit of all worship. Mauna ni ang hinungdan nganong mag-prayer meeting ta, nganong naatay mga mandated organizations, kining tanan nga gibuhat nato dinhi sa simbahan, nganong magtudlo tag katekesis panahos buwan Mayo, naatay Vigil Alliance of Two Hearts, naatay prosesyon sa mga santos, magpista tas mga santos, kana tanan nga mga activities. Hasta ning atong construction sa simbahan, sa kumbento, pagpanindot aning simbahan, nindot anang lingkuranan, pamalit aning mga gadgets, gamit sa social media, the only reason, unsa man, para sa santos nga misa. Maurag yun na. Nganong mibiya mis among kinabuhi dito sa pamilya, kaming mga pari nga giordinahan, nganong dili mi magminyo, nganong dili mi mangabit. Usahay mo kawat-kawat, nganong dili mi mo tigom anang kwarta, na ami vow of poverty, chastity, and obedience. Mga kasakit ni sa among kaugalingon. Bisag kamo, masakitan man gani mo buwagan sa inyong bana, di ba? Nga naagid mo'y bana, naagid mo'y asawa, kami wa gyud, di ba? Pero nganong gibuhat man na mo para gihapon sa santos nga misa.
Kung wa ning santos nga misa nga maoy sentro sa pag-antos o sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo, useless ang tanan natong mga gibuhat sa simbahan. Kanang mag-choir, mag-lektor, wa na nay kapuslanan ug way santos nga misa. Una, kaning atong pagpamaligyag slat og dili ni makonekte dinhi sa misa, wa gyapoy kapuslanan, wa tay kalainan sa mga NGO, mga business entities nga siging raise og kwarta, siging padaghag kwarta. For what? For what? Makaluwas ba ng kwarta? Ha? Lingay mong tupad. Yung na nagtuo ka nga makaluwas ng kwarta? Di, oy. Unsa may mga timailhan sa kaluwasan, be? Unsay mga timailhan nga ikaw nagsubay na sa dalan sa kaluwasan? Kanang dili pa ta mamatay ba? Unsa may timailhan nga gasubay na kasdaan sa kaluwasan? Mao ni ang mga pipila ka mga timailhan. Tanawag mahatag banis kwarta. Katagbawan. Katagbawan ba? Satisfaction. Tanawa ng mga tao nga nagsigig tigom og kwarta. Satisfied ba sila silang kinabuhi? Nganong si San Roque nga mibiya sa iyang bahandi, si Saint Francis of Assisi nga mibiya sa iyang bahandi, nagsulti man nga make me a channel of your peace, kay daghan kay siyag peace nga nadawat. Ana, so muna sa nay ikaduha nga timailhan nga nagsubay na kaskaluwasan na akay gitawag og lasting peace. Kana bang kalinaw nga motudlo nimo nga di jud ka mahadlok, wa jud kay kabalaka, wa kay kahadlok, gilingay mong tupad na wa ka mahadlok anang imong uban sa buhok, ina wa ka mahadlok anang imong kilay, kay daghan kay nato hadlok ang ubanon ang buhok. Ana, buhok ra gay na hadlok na, hadlok ay mangunot ang naong. Ano bang hadlok na gani nganlag tiguang, wala di na musulti siyang edad, nangaunsa naman tao para lang ana hadlok na ka, labaw na gitingalig ingnon ka nga higugmaan ang imong kaaway, musamot yung kahadlok, samot na gitingalig ingnon kas Ginoo ibaligya ng tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos, samot na yung kahadlok, hadlok ni ka ng uban sa imong buhok. Di ba? Hadlok lang anang bilbil. Anang bilbil ba? Hadlok kayo. Ana. Sige yung girdle haron slim tanaw niya galisod na day ginawa. Ay, kanis father ba mahimantayo nga di ako lang nang gi-imagine kay magsige mo magpapiit-piit na. Lisod biya na ginawa, labi na iglingkod nimo, nya mukaon pag yung kana. Dili na musod nga tanan nimong kinaon mo na makanser na lang nung kaskulod kay adto na mo piit dito sa kilid kay imo man gipiit. Ay sus, buhiin ang imong bilbil. Buhiin na padagandagana na diha, di ba magdagandagan ko na iglingkod nimo. Relax, kay natay kaluwasan, dili na mo ikuan mo na kalinaw. Sunod kining lasting joy. Kana bang kalipay nga dili, kana bitang kalipay nga makabuntog og kasuko, daghang kay nato dali kay masuko, apil na ning nagwali. Ngano man nganong dali man ka masuko, pangutan ako no be, imong kaugalingon kay nahadlok kang magantos. Nya kay ang pagantos mao man di ay nay sentros trabahos pari. Mao man nga si Kristo ang iyang pagkapari, mao man nga gibitay siya sa cross. That is the image of a priest. Nga matod pa sa una ang karniro mo iihawon, karon si Kristo mo giihaw aron ta maluwas. Giunsa siya pag-ihaw? Gibitay sa cross. Pag-antos. Nya ningon din siya nato, kung mosunod mo nako, take up your cross.
Yang anong sige magkasuko? Kay gipaantos man ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, ug sa ubang mga tao. Nya di man ka gustong magantos, nalimot man ka nga kana ding pagantos, mao man din ay makaluwas. Nasuko na ka. Ikasuko nimo maluwas pa ka. Matiwas. Nige, lain na sang lingi be, lingi. Anto sa lagog lingi-lingi god. Samtang makalingi pa mo, ing na magsabota, ing na ba? Ing na magsabota. Maginantusay na kita. Ing na. Ing na di na kita masuko anang pagantos. Di ba? Kung ang imong silingan dili manilhig, unya ang iyang sagbot adto padong sa inyong tugkaran, silhiga ang sagbot, iapil og panilhig ang ilang tugkaran. Di ba? Kung ang ilang kanal ilalang paagason nga padong sa inyong tugkaran, anha na maglinaw ang tubig, paghimog kanal lahos gyud ngadto sa ilang balay sad aron nga di na sad molinaw ang tubig sa ilang tugkaran. Di ba? Ana no? Okay na ninyo? Di ni okay. Mga tiwas kita ni. Na dinhi sige tagbaligyag slots dili ni tungod kay magpagarbota. Muambita sa pag-antos ni Kristo. Nya sa atong pag-inambitay sa pag-antos ni Kristo, mugawas ang tinuod nga kalipay. Kay kining pag-antos mga igsoon, mao gid ni ang the center and the only way to happiness. Asbo na ko ha? Kining suffering or pag-antos mao ni ang sentro o ang bugtong tuburan sa kalipay. Mao na nga gigamit gid ni Kristo. Karon si Kristo malipayo na, matod pa sa atong pagbasa, naglingkod didto sa himaya sa iyang amahan. Iya naman ang gi-enjoy sa una. Before creating the world, si Kristo naglingkod na. Pari na siya, Ginoo na siya, malipayo na siya. Pero ni anhi siya sa kalibutan aron moantos, haron tudluan ta nga kining kalibutan sa pagantos, the valley of tears, kining atong kalibutan, dili ni nato mahimong buntugon pinaagi og paglikay sa pagantos. Mabuntog nato ang kalibutan basta moantos ta. Mao na ang nagantos, unsa itong pinulungan, ang magantos masantos. Kinsa man ang santos, mao nang mga tao nga malipayon samtang ni apas kalibutan. Masakit na sila kanser, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang bahandi, malipayon. Lutoso na sila, malipayon. Torturo na sila, sama ni Lorenzo Ruiz o mga martyrs, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang mga minahal sa kinabuhi, kay nangabit na, malipayon. Hasta pagani ang ilang anak, kuhaon, kay gipusil sa ilang silingan, magtuo ang ilang luha, pero malipayon nga mopasaylo sa nagpatay sa ilang anak or sa ilang mahal sa kinabuhi. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na gusto kang masantos. Na gusto ka masantos? O kanang imong pagsimba dinhi, wa kay ambisyon nga masantos, di jud ka kakunik sa atong eternal high priest. Kay ang pag-antos mo'y atong koneksyon niya. Matod pa ni, kuan man tingin ito? Centuries ba to of the child Jesus? And mostly sa mga santos, mahimo kunong kalipay ang atong tanan nga gibuhat basta atong makunik ngadto sa cross ni Kristo. Kanang tanan nimong gibuhat ba, pagpanglaba, paglungag, pag-eskwela, pagtrabaho, hasta tingali ning pagpamaligyag slots, ako ning ikonik
ngadto sa pag-antos ni Kristo. Antos biya sigig balik-balik aning basa aning palit mog slat. Uwaw na biya kayo. Antos biya nang magpakauwaw ta pabagas naong no. Pero kay nakakunik man ko ngadto ni Kristo, di ko mapulaan mo ingon ninyo pamalit mog slat. Antusa sa ninyong tigom ang inyong kwarta, dili lang para sa inyong kaugalingon, kung dili i-appeal in town ang pagpalit og slat. Di ba? Ing na magtigom na taron, aron mo palit og slat. Ing na, yung tupad, ing na magtigom ta, aron mo palit og slat. Na siya. So ang atong SBF da, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, nahalina na tag 22,149. Unya na ay 37,851 pa ka mga available slots, tag 500 pesos per slot. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga mo kantidad sad og 8,000 per challenge. Nakadawat na po tag 23 ka 16 slot challenge. Nya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD nahalina na po ta og 527 para ni Kapilinya di Fatima. Napay 5,473 nga available, tag 1,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nya kay para man ni Mama Mary ang MMHD, mo ni akong kuan antuso ni nato karong buwan sa Mayo, pila na lang kaadlaw ang nahibilin. 23 man taron. Pila na lang kaadlaw? Na siyam. Walo na lang kaadlaw. Palita. In 8 days, suwaya na to kamong tanan nga nahigugma o gustong mo connect sa pag-antos ni Kristo. Suwaya na to og palit 1 slot, 10 minos. Ayaw na to kwintaha katong imong napalit. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, kadtong ubang mga sakripisyo gikalimtan na to. Hasta sang ato mga sala, kung mo padayon tag connect, kalimtan sad. Papasa na tong niagi ha. Magsugod ta karon in these 8 days, kitang mga namalit o wapa kapalit, mo palit tag 1 slot. Kani dako kay ni siyang okasyon nga makakonekta kasakit ni Kristo o makakonekta sa iyang pagkapari nga kaluwasan, at the same time makapractice kita sa atong pagkapari. Mabita na ka nang magpa-counseling nako dinhi, kanunay gina na kong isintro ang pagdawat sa pag-antos. Kamong mga nag-antos karon, labi na mong nagdepresyon, kanabang bugat kay imong dughan, usaragi rason ana, gusto kang musalikway sa imong pag-antos. Dawatan ng imong pag-antos, bisag diin pa na gikan sa imong naong, gikan sa imong binuhatan, gikan sa imong mga isig kataw, dawata, way reklamo, nya hilak lang. Nya i-connect na ngadtos Ginoo, Ginoo, salamat aning pag-antos. O kanus-an nimo kuhaon ikay magbuot, basta mituog yung ko makaluwas gini nako, makawagtang gini sa akong mga kasakit. Ako ning dawaton ang kasakit aron mawagtang ang akong mga kasakit. Mahibong lang ka, di dangatan og mga usa ka semana, gaan kayo ang imong dughan. Ako gani karon sa akong experience kanang masakitan ko, kay ubay-ubay masad ninyo gyud ang mopasakit pa nako. Usahay sad masakitan ra sa kus kaugalingon akong pagbati kanang mura kog mahiubos nana, di gud tuwag ko tutuyo ako, nahiubos lang ko ana, bisag unsang klases pagbati nga masakitan pod ko. Usargi akong himuon, inigrosaryo nako, inigsimba nako, inigmisa nako. Ako dayon nang dadon dinhi, Ginoo, dawaton ko ning imong pag-antos, kining maong pag-antos. Oy, di pa gani ko kahumas misa, luag na kay akong dughan. Di mo to? Katapusan lingi be, ina kumusta imong dughan, luag o bugat?
Inaimong dughan ron ba? Bugat o luag? Oh, sus. Daghan kaayo. Naman gani bagong kinasal? Bagong kinasal ba? Wa pa gani kaugma eh. Nag-away na. Sus, ug ako tingali kaslon, tulo ka adlaw siguro, di pa mi mag-away. Kumbati siguro maayo. Sa kalipay, usa pa lang ka adlaw, nag-away na. Napagani akong nadunggan, wa pa gani kaabot og 3 days, nagbuwag na. Bagong kinasal. Ngano man, ang ilang kasakit, ang ilang pag-antos, wa nila dawata. Wa dawata. Dawata lang. Wata gana. Kanang sakit ni mustohod, dawata, di ba mawa dayon? Kusog na kay kamulakaw. Niabot sa unahan, madagma dayon ka. Nganong nadagma man ka, nakalimot ka, sakit di imong tuhod. Pero at least, nalimot ka gamay. O, di ba? Ano ba? Ana maguna. Pero doon nagyoy kasakit nga angay na tong dawaton, ang kasakit sa sala. Ang sala, muhatag yun og kasakit. Dawata na, hasta ang makasasala, muhatag yun nag eternal happiness and holiness of life. Manindog ta mga pari ni Kristo.